Anak Michael. Sige, anak gamay, anak pikas. Anak. Hoy, break Choy. Oh, break ba? Break ba? Saan yun? Kabalo mo break. Lagpas naman ka.
Paalsada o bang anak? Kol, isa ka sample lang daw sa wheelie, Kol. Kaya ni mo dili? Kaya? Kaya na pawili yon eh. Buwang. Awa. Ana dili. Ana ra. Sige daw, isa ka wheelie daw, isa ka wheelie. Ikaw istorya ko na, Kol, mag-upload kami daghang bike na dili. Cool. Magbuhat pa may bagong bike. Di, bubuhat kami mga daghang klaseng style sa bike. Cool. Magbuhat pa may bagong dagasi ay. Usap. Cool. Magbuhat pa may daghang klase sa bike. Bahin sa bike. Buhatan na mo. Bitaw, Kol, magbuhat kami daghang klaseng mga invento sa bike, Kol ba niya? Binulayog lang, Kol.